Sa ikapitong nga adlaw sa misa sa kaadlawon, gihisgutan kaganina ang ebanghelyo sumala ni Lucas, din gihisgutan ang pagkamalipayon ni Maria tungod sa dagkong butang nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya. Nahisgutan sab sa homilya kaganina mao ang paggamit sa gasa aron sa pagtawang sa uban hilabi na sa mga kabus. Panahon sa iya, visitation. Panahon na siya inisita ni Santa Isabel. Pasalamat sa Diyos, magdahil sa Diyos, tungod sa ating grasya, na dapat niya. Tungod sa grasya na wala niya dapat. Tungod sa grasya na hindi niya patutuhan. Mga nabukya niya na siya bibigon na inahan sa Diyos. Umuha si Maria, nagpasalamat sa Ginoo, nagdahil sa Ginoo. Alang adto sa mga dili katambong sa Novena Masses, ilabi na sa mga igsoon nato diha sa gawas sa nasod, ang Sunstar website doon na paghihapoy live streaming matag alas 4:30 sa kaadlawon gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral. Bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph o specials.sunstar.com.ph/Philippine Christmas.